Nagakuspad dihang nakaplagan sa rescue team ang magtiayong senior citizen nga sila si Eli Ubatay ug Selma Ubatay pasado alas 9:30 sa buntag adlang Huwebes, Oktubre 23, 2025. Human sa dulaan unom ka adlaw nga retrieval operations, na-recover ang pateng lawas sa magtiayon nga nadala sa landslide sa Overview, Sitio Kipulot, Barangay Palakapaw, Quezon, Bukidnon. Naglisod sumala pa ang rescue team nga makitaan ang mga biktima tungod lawom kaayo ang pagkalubong sa lapok. Mao nga dugay sila nga natudan. Wala usab gidahom sa mga anak ang kalit nga kamatayon sa ilang ginikanan nga mga biktima sa trahedya. Samtang sa susamang adlaw, gipahiluna na sa pamilya ang pateng lawas sa magtiayon. Taliwala usab sa kasub-anan sa katawhan nunod sa kumpirmasyon sa kamatayon sa magtiayong Ubatay. Gihatagan og pagyukbo ang upat ka mga search rescue dogs nga dakong tabang sa malampuson nga retrieval operations. Mga katropa, para sa ligon nga immune system, tumarog Sanson vitamin C nga mutabang makigbatok sa mga free radicals para sa overall wellness alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako, Sanilo Tabios, XFM News.